Atong basahon ingon ng 24, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo magkapaulipon sa Dios ug sa salapi. Makampo ta, Lord, salamat sa kabuntagon. Salamat, Lord, sa tanang panalangin nga imong gihatag. Makita o dili makita o Dios, dagko o gagmay, ang ngayan kang pasalamatan o Ginoo tungod kay ikaw naghatag niini. Walay diskarte, kaalam, kusog, trabaho sa tao nga nakaingon nabuhi may kundili ang tanan gikan gyud nimo. Ikaw ang tag-iyas tanan bisan pa man among hangin nga giginhawa. That is why ani ami sa adlong Domingo usa ka tumo nga simbahon ka pasalamaton ka Ginoo tungod kay maayo kay ka sa among kinabuhi. Hinaot among kasing-kasing padayon nga mapasalamaton Ginoo bisan sa gagmayng butang imong gihatag, bisan sa mga problema kainit sa panahon, pasalamatan kanamo kay ikaw ang Dios maayo sa among kinabuhi. Tuguti Lord imong pulong karon magpahinumdom sa among kinsa gayud ang labing importante sa among kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios nga walay sama nga Dios sa among gilgaran, among gibayad ka ng himaya dumog pagpasalamat diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Manglingkod ang tanan. Okay, may buntag sa makausa ang panahon nagkainit gyud. No? Hinaot nga ato ang pagpangalagad sa Ginoo sa mas kainit sa panahon. Nga dili bugnaw-bugnaw, dili init-init kun dili init gyud kay dili ganahan si Lord nga kanang tunga-tunga ta. So ang pulong sa Ginoo giuluhan sa igsoon, God is our master, not money. So si Lord ang ato ang boss, hari, master, dili ang kwarta. Amen. So when we say master igsoon, mo na siya kanang maoy tag-iya sa tawo niya. Ang master mo'y nay katungod o pagbuot sa unsay buhaton sa iyang servant. Kay ang culture atong mo'y sigutan karon sa mga Hudiyo kaniadto og hangtod karon igsoon. Kaning servant, tawo na siya nga gipalit siya sa usa ka master. May pamaagi nila sa una nga naa sila maid or sugo-sugo, ilan ang paliton. Like for example, dato kung pagkatao, akong paliton si Gio. Nya sa tibuok niyang kinabuhi makalagad siya nako. So dili siya magbuot og iyang kaugalingon kun dili unsay gusto sa master sundon gid niya kay ming promise man siya nga ang iyang kinabuhi iyang ihalad sa iyang hari o master nakasabot. So nga na sa igsoon unya sa musugotag sa dili mga igsoon kining kitang tanan gyud ang atong master si Lord. Okay? Kita ang servant sa Ginoo nga gidesign ka sa Ginoo nga makalagad niya. Napa ba ang tanan? So ikaw ako gibuhat ka sa Ginoo with a purpose nga atong lipayon si Lord sa tibuok natong kinabuhi. Amen. Sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa kusog ato gyung lipayon ang Dios sa atong kinabuhi. Galing lang mingabot ning gitawag nga sala mo'y rason igsoon ang tawo daghan ang gialagaran sa kinabuhi. Pag-abot gid sa sala, miabot ang panahon igsoon nga ang gialagaran sa tao dili na ang Ginoo. That is why ang tao ang yang gialagaran karon kaugalingon na lang pwedeng ang kaaway nga maong yawa og ang kwarta. So nagdagan pang mga butang nga rason ang tao wala nakaalagad sa Ginoo kay giguba man sa sala. Mao bitaw na nga si Lord, siya ang nangitag pamaagi kay gibayran niya ang problema sa tao pinaagi sa paghatag niya sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Sa unsang pamaagi kay ang Bible nagsulti sa Roma 6:23 ang bayad sa sala kamatayon. Kay kita nakalagad mo ta sa sala pero ang pinaka-worst kay ang atong kinabuhi kita may mubayad. Kung tungod kay nakalagad man ta sa sala igsoon. Pero si Kristo nagingon ang 1 Corinthians 6:29 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19 nga gibayran kuno ta dili sa salapi o sa balawan kundi sa dililong dugo ni Kristo. So gipalitan niya tungod kay dili magta makapalit sa tong kagalingon, siya ang nagbayad pinagi sa pagbayad niya sa iyang kinabuhi ngadto sa cross nga naman higugma ta niya pag-ayo. Amen. Mo na ingon ang 1 Corinthians 6:29, gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas para sa paghimaya sa Ginoo. Karon tungod sa sala kanang nangalagad man ta sa laing Ginoo pero karon sa grasya sa Ginoo gipalitan niya. Amen. Kay gusto niya nga ikaw ako mangalagad niya hangtod sa atong kinabuhi.
Mo nang ingon ang pulong sa Ginoo, gamito nato ang atong lawas, resources, kusog, oras para paglipay sa Ginoo. Amen. Tanawa ko na mong tapad, nalipay pa ba? O gikapoy lang gid siguro na siya, no? So balik ta igsoon mo nang ingon ang pulong sa Ginoo nga dili pwedeng makapangalagad ang tao. Tanawa ha, dili mahimo nga ang usa ka tawo, tanang tawo mingon og amen. Okay. Magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang iyang higugmaon ang usa ug unungan niyang usa ug usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. So gamay lang nga trivia igsoon. Nganong gi-compare man ni Jesus ang pagpangalagad nato sa Ginoo ug sa kwarta? Kay sa ilang nga kultura mga igsoon, ang kwarta gitawag gi-translate siya sa pulong nga mamon. Dili nang mamon nga pagkaon ha. Mamon na siya which means gituuhan mo nila sa una nga kining kwarta Ginoo. Okay? Nga tungod kay kining kwarta Ginoo siya, ilang gituuhan nga bililhon ni silang kinabuhi nga kung walay kwarta dili sila mabuhi. Muna ilang gisimba ning kwarta. So nakasabot sa akong punto igso mo nang sa una ilang gisimba daghan ma sa ilang mong kultura ang mga tawo mo didto tungod kay walay ang context mo gud ani ang gi-point ni Jesus kani mga tawo nga lain Ginoo. Kasi ilang kultura lain-lain mas sila gisimba. Ang adlaw ilang Ginoo, ang bituon ang ilang Ginoo, ang hangin ang ilang Ginoo, ang mga animals ilang Ginoo. Mo na ang kwarta po ilang gituuhan nga gitawag na kining kwarta God of Mammon. So Mammon ang term nila sa Dios nga kwarta. Kailang una-huna nga kining kwarta mga igsoon mo ilang Ginoo ug boy nakabuhi sa ilaa. But ang Bible nagsulti igsoon klaro kaayo nga dili kuno pwedeng imong alagaran, imong himuong master ang kwarta kundi ang Dios ang atong Ginoo ug master mga igsoon. Kay sa mosugot kag sa dikabantay lang ka daghan sa mga tao bisan karon igsoon ilang gituuhan nga mabuhi kuno ang tao tungod sa kwarta. No? Akong gibalik-balik nga dili kwarta gi magbuhi nato kun dili ang Ginoo. Amen. Muna ingon sa igsoon nga dapat atong alagaran ang Dios, siya ang dapat tumanon, si Lord dapat ang lipayon labaw sa tanan o dapat kuno i-prioritize ang Ginoo sa atong kinabuhi. So dili sayo igsoon nga naa kay kwarta, no? Kaya ang kwarta importante siya pero ang kwarta dili gayud ang pinaka-importante sa kalibutan igsoon nga numan. Si Lord ang nagbuhi nato. Nagkasinabot mo tang tanan. Amen. Kaya ang kwarta, importante gid siya kay pagkaon, ilimnon, o tanan imong gigastuan sa kinabuhi, nin madog kwarta. Pero ayaw simbaha, ayaw tuuhi igsoon nga kwarta ang pinaka-importante sa kinabuhi, kundi ang Dios. Amen. Kung nagsugo si Lord, na si Lord dapat ang atong alagaran, siya dapat ang atong simbahon, siya dapat ang atong pasalamatan, dili ang kwarta. Kabantay ka makadawat nagkwarta, Lord, salamat kayo kay nakakwarta ko. Pero mga Kristohano ninyo na siya nga, Lord, salamat Lord, pinakakwarta ko. Magamay o madako nga panalangin nga imong dadawat gikan sa Ginoo, imong pasalamatan ang Dios igsoon. Amen. That is why bitaw nga kada adlaw Domingo, sa kada adlaw sa imong kinabuhi, angay kang magpasalamat sa Ginoo kay ang Dios ang naghatag og provision sa atong kinabuhi. Amen. Mo na nga igsoon dili pwede. Kay daghan sa mga tawo karon na nagalagad sa kwarta. Ilang gituuhan nga kwarta ang nagbuhi silang kinabuhi. That is why na ko duha ka punto. Nga timailhan nga ang tao na higugma og master niya or boss niya ang kwarta. Number 1, sigig kabalaka. Tanang mingon, sigig kabalaka. Kaya tanawon mo ang verse 25, nangingon ang pulong sa Ginoo. Tungod ni ini, sultian ko kamo ayaw kabalaka. Subo ni sa Dios nga dita mabalaka. Unsay inyong kanon, imnon, aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bilihon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa sinina or bisti mga igsoon. So ang unang punto sigig kabalaka. Mo gini pinaka number 1 nga or siging gikabalakan sa tao no kining kanon atay imnon o asay atay suoton. Kasi ilang kultura mga igsoon kining ilang natuuhan nga kaya dili man sila mga Christian, wala man sila Ginoo sa kinabuhi. Sa ilang una-huna nga kining suot importante kini sa kada adlaw nila. Nga bahala og nagapupuri-pubri ni sila, dapat ang ilang sinina nindot gid kayo. Mapakitang tao ba nga dapat presentable gid ko sa mga tao
para pagpakita nga gibless ug ayo sa Ginoo. May lang una-huna sa ilang sa ilang kultura mga igsoon. Unya sila una-huna nga ang pagkaon ug ang tubig mo'y pinaka-importante, mo'y gituuhan igsoon nga nagbuhi gid nila. Munang sige sila gunahuna kay ang mga tao diri igsoon kay mga dili magtotoo man. Kada adlaw silang nagunahuna og pagkaon. Kada adlaw sila nagunahuna og ilang imnon o kada adlaw sila nagunahuna sa ilang suoton og wa na sa panahon sa Ginoo. Og mo ni problema igsoon dili man sayot ning mabalaka ka, di ba? Natural man kay manyan madjog ka nga asa na matay ka kung naniog mo kay ay pug kayo Lord. Hatag ay pug muhatag si Lord diyan sa langit mo. Tagak sa 5 kilong isda. So dili man ingana no. As gini ka na nasabtan ako na karon nga kana bitong nahimo na kong murag papa. Namo ko yung mga anak sa simbahan. Kamo may mga anak na ko sa simbahan, no? Unya kana bitong mag-budget na ka sa kwarta, ako din ang tao nga magsigig ka balaka. Ano natay kwarta. Natay bugas. Nya kani ang asawa mo din ay grabe pagtos Ginoo. San? Mo gilimitahan mo ning Ginoo. So bisan ako nag-igo ko ani nga tungod sa akong kabalaka, nalimot ako pasalamat sa Ginoo. Unang nato gipo sa Facebook nga kada adlaw dai bisag gamay imong madawat dapat na kay kasing-kasing nga papasalamaton. Mo ni problema mo nato kasi kita kabalaka sa unsay pagdaon nato sa umaabot gani wala ni agas karon wala ni tubig dias nanay pud no. Nago ko sa asawa. Kala hapit na Mayo na usa ka buwan pa tang mag-antos. Kay magkahurot man ning tubig kay tungod sa kainit. Nga nalimot ko bang pasalamat sa Ginoo bitaw nga salamat kay nagi po'y tubig nga moagas, nagi po'y tubig nga makaos bahalag layo. Muna problema sa ato magsigit tag kabalaka pero nalimot pagpasalamat sa Ginoo mga igsoon. Amen. Muna sa tong kinabuhi daw mga tao nga mo din nilang unahuna nga ang pagkaon nagbuhi nila, ang tubig nagbuhi nila, ang kining sinina ang nakapalipay silang kinabuhi pero atong hunuman igsoon nga usahay gani kining pagkaon ang rason nga mga tao daling mamatay. No, mo nagitawag nga mga Kristiyan. Nga muduol sa simbahan kung naikaon, bato-bato sa langit ang tamaan, may bukol. Tama, bukol man daw may bato, no? May mga talay nga na basta aso tong kaon, ipakal sa tilang kuan. Di ba na, di man sayop kay maka-save man punta, di ba? Ay, maka-save tag paniud turom mo do tag birthday ilang kuan kini pakas dito. O ni kasal ilang kuan bahalag init mo to ta. Gi-invite man tadi man nasayop. Pero basin baon niya og ang imong tumong lang kay mudong lang kana kay tungod sige kag kaon. Nya tungod sige kag kaon wala ka kaybaw nga gi-diabetic na di ka. Kabantay kaning Pinoy. Ay, gamay ra may cholesterol, kaon ka. Gamay ra may cholesterol, zero cholesterol. Wala si kag kaon. Kaming mga foreigner, dito. Kana silang kuan mo nang gamay ra kayong possibility nga masakit ang taga-Amerika tungod kay ang mga Pinoy tanawa ha. Kuna tong kaon, rice. Now magkaon na ba dessert? May na madsog soft drinks. Kusa ba may og kubra. Naman nga daghan kang dialysis karon number 2 gani ang Pilipinas sa kadagang diabetic nga dialysis tungod kay sobra ag kaon. Sobra ag inom pod. Di ba? Mo na problema sa ato Kuna atong sabton igsoon nga dili lagi ang pagkaon ang atong giinom, ang atong bisti ang makabuhi sa ato kun dili ang Ginoo. Amen. Provision gid sa Ginoo nang dapat ang magpasalamat sa kada adlaw sa Ginoo bahalag gamay ra tagikaon. Kay kita mga pobre usay mabiter mo sa mga dato. Na bahalag pobre basta kay non, bahalag saging basta kay labing. Sakto mo pud na kay usay mga igsoon kana mga dato sige ka og fast food. Mura ba ni rason nga sila sayo kay mga matay? Kailang gituuhan nga ang kanang mga butang nga makapalipay o makabuhi sa ila Pero salamat sa Ginoo nga gituluan ta sa Ginoo bitaw nga bahalag kamunggay lang, balag utang nga ginagmay lang atong sudan basta kay naatay panahon sa Ginoo. Amen. Ingon ang Philippians 4:13 ingon si Paul, I can do all things through Christ who gives me strength. Ay rablihi. Nagtuo siya igsoon nga nay panahon nga wala siya kaon, nay panahon nga busog kaayo siya, nay panahon nga naay mohatag niya og kuan, mohatag niya og utanon. Ya na mo ihatag diri ko tanon sa usahay diri sa simbahan. Panaingan siya nga salamat ni bisag way ming hatag niya nay ming hatag niya, nay ming tunol sa iya nagkaon siya
Nagkaon siya og McDo sud semana kay munggos na pod. No, Jollibee pagkasud semana, pagkasunod buwan kay napobre na wala may sweldo, ginamos ta pag gikaon ingon siya nga salamat kay gibuhi ko sa Ginoo. Kinsa bay mapasalamaton igsuon nga di ta kada adlaw magkaon og lami pero gibuhi ta sa Ginoo. Amen. Atong pakpakan si Lord mga igsuon. Walang ayaw sige kabalaka nga naman kining sige ra kabalaka mo inungdan nga ingon ang mga doktor sayo tang us-us ang atong kinabuhi kay sige og kabalaka. Nabi tay report ni Doc Alvin nga gakurog-kurog siya nga babae tungod kay sige sa kabalaka sa mga butang sa kalibutan. Wala na siya panahon nga magpasalamat sa Ginoo. That is why mimubo ang iyang kinabuhi. Mo na kayo kalimot nga pasalamat sa Ginoo. Estudyante niya amen. Ay sige kabalaka sa imong thesis, sa imong tunon, tagaay panahon ng Ginoo nga salamat Lord nga makatuon pa ko. Salamat Lord kay nag-provide pa kasi ako ang kinabuhi. Ay sa gunahon na og asa ka mo eskwela nag-college nimo, elementary pag ani ka gahuna na problema na ka, no? Sayo sa nagunahon na problema na ka asa nimo puyo sa akong asawa nga mapakayuyab. No, ana bitaw, ay sige ka balaka. Relax agad kay suraan man ta. Mo nila nga ay sige ka balaka gyud sa imong partners kinabuhi kay i-provide gina sa Ginoo. Manang sa kada adlaw dapat kang magpasalamat sa Ginoo. Ayaw kalimot nga maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Sa kadong punto igsuon nga ang tao labaw niyang higugma ang porta kaysa sa Ginoo kay wala nay panahon sa Dios. Nawang verse 33. Mateo 6:33 apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo o iyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. So, mo na igsuon ang point nako ba nga wala gyud problema kung naa kay negosyo. Walay problema kung ga-eskwela ka, walay problema og busy ka sa imong pamilya, sa imong kinabuhi, pero ayaw gyud kalimti ang Dios sa imong kinabuhi kay wala gid ka gikalimtan sa Ginoo. No, kaingon ang pulong tanawa ang magbantay-bantay ka sa tong gibasa ba? Yung sa isimra magbantay sayop sa uban. No? Yun siya apan labaw sa tanan. So wasa kaingon nga kanang si Lord ay unahon sa kanunay, but nga man sa labaw sa tanan, dapat ba i-prioritize ang Ginoo labaw sa tanan? Nakasabot, mga igsoon? Wasa kaingon nga, di ka pwedeng mo trabaho, di ka pwedeng manginabuhi, di ka pumutog-putog, kabaw, kanding, ano, di ka pwedeng manano, bagtingon sa labaw sa tanan, unahon, mas i-prioritize nato ang Dios igsoon labaw sa tanang butang. No, mo na gisugo sa Ginoo. Kani mga tamang gud nga atong ipaninda ang atong mga kabtangan, atong ihatag sa mga kabos, bahalag waan tay kanon nga naman, hapit na mobalik ang Ginoo sunod ugma. Hapit na gid ay. Nya kay wala man imbalik ang Ginoo. So katong pastor nga nagingon adto na na-scam ang mga membro. Ngayon na siya nga mobalik na ang Dios pagkaugma, ilubong ninyo mga kabtangan, ipamaligya na siya kay ugma si Lord. Na kay wala man imbalik. So na-scam na. Kay ang gingon man sa pulong sa Ginoo igsoon labaw sa tanan. Unaha gid ang Ginoo og ang tanang butang idugang na niya. Ingon siya nga seek the Lord, seek His kingdom and His righteousness. Kani pulong nga seek mga igsoon kanang i-desire or dapat tingungaon nato sa kinabuhi, dapat atong kabuoton sa atong kinabuhi kining paghari sa Dios og ang iyang kabubuton. Ang pangutana kin unsa may atong ginatinguha sa kanunay sa mga batan-on kay ang ilang gitinguha kanunay kay kanang kinsa ilang maparis man ilang ampuan ang usa ka tawo ilang pastingan na nabi po hitabo niya gipastingan gid niya para makuha niyang tanming tawhana kay mo niyang gidesire sa kinabuhi ubang batan-on karon kay ilang gidesire kay mo upgrade ang ilang level sa ilang ML ay ana bitaw ilang gidesire kay kwarta kanunay ang ilang gidesire kay sala igsuon ang lang gidesire kay mga butang sa kalibutan pero ingon nga mga Kristohanon ang dapat natong tinguhaon sa tong kinabuhi lagi nga maghari ang Dios sa tong kinabuhi. Kay basig sige na kag pangapan niya diha oy sayo pa magsige na kay ko tigtaog ka puli ni kuan tanan na lang gyud imong i-post adto para modaog siya pero wa gyud nangandoy na ang Dios maghari sa imong pamilya. Kay sultian mo nako dili gyud paglaog nato ang mulingkod ana nga posisyon kun dili mulingkod si Kristo sa kada kasing-kasing sa tao. Amen. Mo ni pangandoy dapat nato kining magkinabuhi ta sa kabubuton sa Ginoo dili ning magkinabuhi ta nga unsay kabubuton o gusto nato.
Kay most of the time ang gusto ra ba nato dili gyud makaayo sa atong kinabuhi. Amen. Kay once nga igsuon ang si Lord maghari sa imuha og tumanon nimo ang iyang kabubuton, for sure na akay tinuod niya kalipay sa kinabuhi. Kay matinga ka nga pastor nangalakad namong si Ginoo pastor, hindi una man ako ang Dios, pero maybe na kay di pangbuhat sa una nga consequence nimo karon anuman, wala gili nimo gipahari ang Dios sa imong kinabuhi o wala ka nagsubay sa iyang kabubuton. Amen. Wanang mo na kasakit nako ug bagtan-aw ko sa akong pamilya bitaw nga imbis kay nagkatiguang na hinuon sila ang panalangin wala na nagkakuwang-kuwang kay wala gyud sila Ginoo sa kinabuhi. Bisyo ra giuna-huna, kaugalingon ra giuna-huna, dili pa kanon ang anak, suga, lingaw-lingaw, igsuon nganuman na moingon sila nga Lord nganong ipasagdaan man ko nimo. So kumutubag pa si Lord nganong imo magisayangan. Nganong gisayangan man imo mga panalangin og wa ko nimo, wa ko naghari sa imong kinabuhi. Amen. So maybe conjugates for sure nagdan gyud mga tawo ang giuna sa kinabuhi. Kung sa man ni usahay ang tawo. Wala na panahon sa Dios kay ang giuna ang tawo mga igsuon, di ba? Di ko mo judge ha. Kay nay tawo nga nasikat karon nga kada mo sayaw gining anak ito. Yeah. Sa Tagbilaran dito ning do mo gid si Kuan si Elias Tagbilaran no, grabe kay mga tao. Anya samtang nagprepare sa kasal ni Pastor Dreg, nagstorya anay man Elias yung mga tuta kay nasa Elias dito yung ana. Ay daghan ang tawron kay ana ba? Ingon manas papat. Tapos si point nga unsa po ng mga tao ana nga tao raman ang anong grabe man sila kayo kalipay kung makita ana nga di ra magwapo. Sorry kay sa mga follower ni Kuan na ha. Kay basig dumtan ta ba? Mayo pag inyong simbahon, sayawan, sagitan ang naghatag sa kinabuhi kaysa ng tawhana. Bitaw no, pero may mga Christian good pod nga mo idol anang mga tao, malipay sila kay dagagkuan. Pero basin bag nalimot na kaigsoon kay dili si Elias naghatag nimo kinabuhi. Magpagaw-pagaw na kaditog sinagit. Elias na mga ninyo pagit anak adiri. Mga anak dito ni kuan. Wala mga bana manguyog na lang ibasig magtuwad-tuwad kani Elias kay binyo na ka, di ba? May problema. Di na mo ihatag nimo kinabuhi, wala gid ka makapanaldi. Wala gihatag nimo siya. Ikaw kay mihatag niya panahon kwarta para mukuan ka. Mudong ra ba sa bilar karong updated si pastor 16? Okay naman nagmadto mo pero tinaot masabtan ni mabalanse ni mo ba kay basig maungaw si Lord bitaw nga sa simbahan ana ka mo simba. Sayaw sa kalipa. Pag ni Elias, putong-tong katong state ni Elias, dali. Mag-anak ka dito, no? Mag-sayaw ka dito, may problema. Kay, si Elias, wajoy, kalabutan, gid na to. Maunsa ka dito, mato pa ni Papa, o may mo sagit dito. Guys, kanang may bomba. Magka-stampede. Mutabang ba si Elias, budagan, panagunan ni mo. Kaya kan, mamuproteksyon niya. Dong dili, anak. Di ba? Balansiyan lang nato ba? Di man sayop ning mo idol ka na kay paghanga sa usa ka tawo pero imong sabton pod kung kinsa ba gid ang nahatag di mo kinabuhi. Pwedeng karelasyon ni mo igsuon. Di ka mo simba tungod kay unahan nimo ang imong minahal sa kinabuhi. Mas maayo ganing imo siya inviteon sa simbahan, di ba? Kaysa nang di ko mo simba kay kanang mas gihigugman ako siya, mas di prioridad ako siya igsuon, dili gid na siya maayo. Amen? Kay basi kun nagina ka mo simba kay bawal ba ni pastor ni maguyab-uyab, wa ka bawalian. Oy. No, ng mga batanon diri nga nananghid bitaw, wa man bawali, ang imo lang gyud tagaig panahon ang Ginoo. Amen. Pwedeng kaning kwarta pag kinabuhi di na mo duol sa Ginoo kay giuna ning mga butanga. Or pwedeng tungod sa imong pangandoy nga musikat ka mo nang vlog na kay ay bitaw why sayot na kaya mga tao pobre ba kayo nagsalig na sa Facebook, nagsalig na ni TikTok ug ni YouTube para lang budato. Pero basi unya ang imong pangandoy maora na wala kay panahon sa Ginoo mo ni pinakadelikado or budagan ka na kay posisyon na kay gahom or na makakwarta ka dili sayop gid na kaya ang atong Pilipinas, nasod sa Pilipinas, tama dyan dapat leader nga mo barog igsuon nga magiya sa ato
Pero kung mangandoy gini ka, dapat tagaig panahon ng Ginoo. Napa bang tanan? Mura lagi ginamo ganahan ako. No, makatagbo sa mga mata. Wala kay panahon sa Ginoo kay sige na kag-scroll sa social media, mag-unsa man ta simbahan, kapoy ka simbahan, magkanta, maminaw ni pastor, di na ko ganang pastor nya mo uli, kapoy kayo. May pa mag-scroll ta dito, tanaw TV, magtanaw tagkardo, yana bitaw. Thrilling na ba kayo? Mag-uol po ko sa usahay sa balay kay mag-Bible study me. Di mo kumiyog kinsa to. Pagtatanaw sila sa oras kay mas ukso na ba may magsugod. Magsili ilingis orasan ba? Mag-uol ko kay may pagsikardo kay kagulan pa. Kini tayo manggod nga wala may load. Nya ingana tong kauban ako sa balay nga saon maniha nga wala man tay load, di na kita ani buan ba probinsyano. Ingana bitaw. Mas mag-uol pa hinuon di ka kita kaysa anang di ka paminaw sa pulong sa Ginoo. Muna kita igsuon atong tagbawon tinguwaon di kanunay ang Ginoo sa tong kinabuhi. Or pwedeng bisyo ning gitinguwa sa tao mo nang wala na panahon sa Ginoo. Mao pa ni pinakasubo gyud. Mao nang dili sila mosimba kay ngano, pag mosimba mo gud sila ilang una bawal diri simbahan or maigo sila sa wali. Na wa bitaw na lago na huna nga kining bisyo igsuon mo na pinaka maghatod ginilas kuan. Ingon bitaw si Pastor Randel sa wali niya tong kasal ni Pastor Dreg nga kung magminyo ka wad-a dining bisyo kay mo dinay rason nga magubot ang pamilya mga igsuon. Mo nang tinguwaon na to si Lord sa tong kinabuhi, maghari siya, magpasalamat na niya, magkinabuhi ta sa iyang kabubuton, dili nagisayop kan akay gi-idolize sa kinabuhi, na akay kalingawan sa kinabuhi, na akay karelasyon sa kinabuhi, pero ayaw siyang muang babag nga wala na kay panahon sa Ginoo mga igsuon. Amen. Ano man kaysa masugutag sa dili atong biyaan ning tanan igsuon, ang dili gid nato mabiyaan igsuon nga tan-awon sa Ginoo sa adlaw sa paghukom, nga bisan pag nangandoy ka sa mga butang sa kalibutan ay nag-adlaw sa paghukom, biyaan nimo na wala kay madala sa langit. Unya nagatubang nimo sa Ginoo igsuon, masayang atong tanan nga naman ang gitan-aw sa Ginoo kung naa ba kay panahon sa Ginoo or wala. Amen. Mo ni mga sakit kay nga kasing-kasing sa mga pastor kana bitawng mga bitaw nang basa wala mo diri pangitaon gi mo nako. Ni magamay ra bitaw diri. Mama, ako din mong ma-attendance, ay, ba, siguan ba? Munang mo-chat ko ninyo. Ate, kumusta naman ka? Muna, say, bitaw mo, reply dito og pastor o kasimba. Iba naman sila nga, anong kumusta? But ang punto, igsoon, nag-care ang alagad sa Ginoo sa atong mga kalag. Amen? Kung dito, makita sa usa ka simana, nabit ni discipleship, bahala o wala ni makita anang simana ha. Ako, silang ingon nga, kumusta naman ka? Ansiri ning imong gipatubag sa imo ang anuman. Para mana sa atong kaayuhan. Kay ang Bible gitawag sa basic instruction before leaving earth. Mubiya taning kalibutan na hinaot nga naatay relasyon sa Ginoo igsoon kay mo ni pinakapangandoy sa Ginoo nga si Lord ang atong unahon. Kay pagsimba igsoon mo ni paagi pod nga mingsalig kas Ginoo. Nabit maingon nga pastor, mingsalig man ko sa Ginoo pero wala ko'y panahon niya. So di na siya pagsalig. Kaya pagsalig man muhatag ikag panahon sa Ginoo. Nga bahala og di ka kapanginabuhian ng adlaw sa Domingo, pila ka oras lang imong gisalig nga si Lord ang mag-provide nimo. Nagpasalamat ka nga si Lord ang naghatag nimo kinabuhi sa kanunay panalangin sa matag adlaw igsuon. Sama sa kinabuhi sa netabo ni Zaccheo. Kailan mong Zaccheo no, katumubong tao ba? Nga siya ang gihimo siyang tax collector, kading tax collector sa ilang mga traidor ni sa ilang panahon kay ming trabaho sila sa taga-Roma unya ang ilang pagpangolekta sa buhis doble sa ilang gikolekta. Nya kini Zaccheo nadato siya nga wala siya amigo tungod sa iyang kwarta. Kay gidumta naman siya sa iyang mga kaubang Hudiyo kay nadato siya pinagis limbong. Siya radyo'y naginusara kauban sa mga tax collector nga wapoy kalipay sa kinabuhi. One time, nakadungog siya ni Jesus. Ingon ang Bible, gitingwa niya. Ngayon gitingwa. Nangita siya pamaagi mga para makakita ni Jesus. Kasi lang panahon, ang mga suot sa ila kay tag-as man jamo, taman sa kuan gyud, bisag mga lalaki taman gid sa yuta. Nya bawal sa mga Hudiyo, especially kung nakas high class, nga mudagan ka. Pero si Zaccheo, mindagan siya ikaduha, bawal sa mga Hudiyo nga mukatkat ang imong suot, ingadto taas kayo.
Pero may kat-kat si Zaccheo para lang makita sa Ginoong Hesus. Kanang kat-kat siya, the reason why kat-kat siya tungod kay maulaw sa mga tao. Di man siya pasok-sukon, makasasa ka, tabi diha. Gisalikoy siya, mubo siyang tao, gisalikoy, pagid siya mo ng hindagan sa may kat-kat sa Sycamore tree para makita ni Jesus. I believe sa samtang nagwali si Jesus, nakasabot siya nga ang Ginoo mo'y labing importante sa kinabuhi. Muna ingon si Jesus, Zaccheo kanaog diha. Muna ingon siya, Lord, tanan akong katigayunan, akong ihatag sa mga kabos o katong nalimbungan ako, akong ulian og upat ka pilo. Grabe ang iyang kalipay. Iyang gisurrender ang iyang kwarta nga abi niya nakapalipay niya sa una, pero iyang gisurrender sa Ginoo nga naman nakasabot siya ang kalipay sa iyang kinabuhi ang Ginoo. Manang once nga mahimamat nimo ang Ginoo igsoon, siya jud ang maghatag nimo katagbawan. Kami bitaw sa amigo nga si Plong-Plong, katong ingon ako mga ariba, ingon siya, Pastor Lahi, lagi ni mga Christian ta, no? Kaya sa una nga tayo, kwarta mo, tayo kalipay. Pero sa time nga na-Christian na daw siya, bahala ko nung magamay ko nung iyang madawat niya kwarta, pero nalahi ang kalipay niya ba nga makapasalamat siya sa Ginoo. Mo nang igsoon, ako mong gi-challenge nga, tagaig panahon ang Ginoo sa kada adlaw. Gyud pakiglalasyon niya. Kaya pag makasabot mo ka sa gugma sa Ginoo, sa kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili gyud rason igsoon nga dili ka mohatag panahon sa Ginoo. Amen. Kay siya ang maghatag imong tinuod niya kalipay katagbawan sa kinabuhi, kay siya ang tag-iya sa tanan, dili ang kwarta. Kigabantay ka pag na kay kwarta, lipay ka pero wala kay kwarta, di ka nakamalipayon. Samot nagpaghatag na karong eleksyon, di ka maapil sa listahan. Mag-post tayong kang anong wala ko na apil, na pag-post ito nga sipo na siya kay anong wa siya na apil sa listahan. Kay gituwan sa tao nga ang kwarta may makapalipay, no? Sa mo tagmuhatag ang both parties. 5,000 ari kakuan niya. Paapsan na man na. Ay 6,000 dito tikas. 7,000 na dawat mo ka sige pa. Paapsan na pa mo. Sige pa. Nawa na mo kay ba nga sige sila hatag ang panahon na nagdaga na nila, naglingkod na nila, di na manghatag. Pero ako nag-judge siya kay posibleng ingana. Kaya ang sistema kuno sa Pilipinas pwedeng nahimong negosyo. Ang mga politika way negosyo pero lang gihimo na siya nga negosyo nga naman sa time nga mga mudagan pa sila kabantay mo na gusto kay managdan. Tuwa na lang kayo ko kailang ana man. Tuwa na labay diri kunyaging nagisakyanan nga ingli. Untag. So mga tawhanan ko kid nay mga tawo tinang alala ba? Kasi taga dito nga mudagan ba? Di ba? Managad sila, pero pag naglingkod na, di na kaduunan. Busy na kayo, ano man, posibleng giingana tayo. So, wala kayo, di pagsalika na. Yan, mabuhot mo ta, ay, kinsikuan, maayranig nga ni. Ito ko nagbutar. Tungod, kidako man ang gihatag. So, ato yung i-check, karoon kung sa itong butaran, mag-study na mo daan, kini si Pastor Rodney, sa may background, Pastor, nga ni, mo ba? Kapiki, manidagway, pero, maayo yung tao. Wala, gagay ka ba? Ari, kas, gwapo niya. Basig pangurtaan natin. Imong i-discover kasi pamilya niya, pwedeng ingana. Kaya basig pasaka dagkag butar kay dako kwarta nga panahon pa naggalingkod na, di na manghatag sa imo. Sige ta rin na ilad. Ayun mo tapad ako rin naluoy nimo. Amen. So may sa ko ha. Mo na nga igsuon, mo na yun ang igsuon ako nga si Amanda. May pagwa na ko butaran para o kasi mo daw giladi ko magmahay. No po iya, sakto pud siya. So na ko butaran jud. Okay. So mo nang igsoon sa atong kinabuhi. Pangandoy ka punay sa Ginoo kay si Lord maayos tong kinabuhi. So karon natay duha ka points mahuman ta. Hapot kita mahuman lagi promise benefits of trusting nga si Lord ang atong hari or master. Unang-una atimanon ta sa Dios. Kinsa bay nagtuo nga gatiman ta sa Ginoo. Amen. Ingon ng verse 26 to 30 atong basahon, tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas o mag-ani. Walay kahumayan kuno ning langgam, wa nagtanom sila aron ilang gitigumon sa kamalig. Apan gatiman sila sa inyong amahan nga ato sa langit, dili ba mas bilinhon pa man kamo kaysa langgam? Grabe oh. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? Ingon ang verse, ambak ta sa verse 28. O nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste or sinina tanawa giun sa
pagtubo sa mga bulak ug sa mga kaumahan, wala sila maghago aron makabiste. Apan sultian ko kamo bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahong sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga dalili ug mga buhi karon apan sa sunod nga adlaw sunugon ra kamo pagkahay dili bistihan pagkagamay ninyong pagtuo. Nay duha ka illustration nga gamit ni Jesus ana. Unang-unang sa gito buwak. Alanggam. Ang mga langgam igsuon wala sila nagtrabaho pero gipakaon sila si Ginoo. Pero pintikon na sila, mamatay sila taod-taod. Ingana sila gihigong balok si Ginoo. Nakasaway din si Sergio Pimintik sa una ba. Lami kay nang langgam eh. Nya, ikaduha kaning mga buwak, kamtay mo nang buwak, gwapo kayo sila pero gibistihan sila sa Ginoo pero mga pilak adlaw mga matay ra sila pero giatiman sila sa Ginoo. Ang point igsoon paminaw, bisan gani sila nga langgam ra na sila or may pwedeng decoration nas kalibutan. Giatiman gani sila sa Ginoo nga mga langgam ra na sila or mga buwak ra na sila, kita pakaha nga mga anak sa Ginoo. Naman si anak na silang mamog si Sergio. Prioritize din nila ang ilang anak. Mo na naghago silang trabaho ang anuman, ilang gipangga ang ilang anak igsuon. Ingana po ta sa Ginoo, kitang tanan mga anak sa Dios. Kay kung wa patag-atiman sa Ginoo, hagpay tanang nga matay. Ang mga matay, magita sa lalay pamaagit pa ang point, mga dapat natin kasing-kasing nga mapasalamaton nga Lord, salamat kay kung wa pa kunin mo gatiman, wala ko'y kanon karon, wala ko'y suoton, balik-balik imong gisuot basta kay naa kay gisuot. Di man importante nga magpanghampog ka nga imong gisuot kay buaya jod. Na mga mahalom ito ng mga buaya, shark man ang imong sinina, di ayan kaguol kay dili man ni pabiway og suoton og panindotay man pamahalag suot basta kay giatiman kas Ginoo. Wa ga pasabot nga tagaan mutuno si Lord nga nay dakong kamot sa langit mayan nimo nay bugas, wala man. Nabisan gani ang mga kalanggaman, mga kahayupan nga atong gilawgan, wa sila problema no. Uhuwa pa gina sila ni mga ipangtadak silang sudanan. Dire bitaw sa simbahan. Basta naa gid may bibo gining simbahan, kadagang iro maglibot-libot ani. Magiaway pag ganina sila. Wa sa problema nga okay kan mga librad ba? May mga pakas gani mudong ganina sila kay pasabot ana nga confidence silang makakaon nga na buta sa Ginoo igsoon giatiman ta sa Ginoo. Sama sa illustration bitaw sa ka kwarta kining kwarta bisag kumuton siya itilabay-labay siya sa laing mga kamot pero ang value sa kwarta wala na wala. Atong naman igsoon nga ingana po ta sa Ginoo bisag nakasala ta gikuso-kuso ta sa mga problema pero ang value nato atubangan sa Ginoo wala na wala. Nganuman palangga kita sa Ginoo igsoon. Amen. Na si Lord salamat Lord sa tanang panalangin nga akong nadawat. Manang igsoon ayaw sige kabalaka. Ayaw sige gunahuna sa mga problema, ayaw sige kabalaka kundi pasalamati ang Dios nga naman sa kada adlaw giatiman ka sa Ginoo. Ingon ang Salmo 127 nga kawang lamang ang pagmata sa ginikanan para pag-atiman sa mga anak nga naman nag-provide ng daan ang Dios. Kawang lamang ang pagbantay sa ilang mga kabalayan nga naman panaligdan sila sa Ginoo. No, walay pulos ang tanan igsoon nga naman ang kusog, ang kaalam, diskarte ang Dios may naghatag ni anak nga naman giatiman og gipangga ka sa Ginoo. Nasa mo dapat nga gipangga ka sa Ginoo mo nang ayaw sigig ka balaka. Amen. So ikaduhang punto mahumanta ihatag niya ang tanan natong gikinahanglan. Dili wants ha kun dili needs. Kay matud pa sa atong giwali pag niagi sa Mateo 6 ba to? Katong about sa prayer, di ba? Ang atong ipangayo kanunay dili atong gusto kundi ang gikinahanglan lang. Atong masahon na sa verse 33, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang karubuton ug ang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Atong inumduman igsoon nga wala nato una si Lord tungod sa mga atong gikinahanglan na basig nga na atong una-una nga Lord, musimba ko nimo batay di ka mohatag ha? Dili, musimba ta sa Ginoo kay gi-bless ta taniya. Kada adlaw taniyang gi-bless igsoon sa gininhawa kusog sa mga bahandi aning kalibutan na dili kadato kun dili mga panalangin makita o dili makita. Unsa man ang panalangin nga di makita, gininhawa.
Yasa man ang nakay daghang panalangin pero wa kay gininhawa, wa kay kusog. Useless ra gyapon igsoon. Amen. But atong unahon si Lord kay ning salig ka nga si Lord mo ay naghatag nato sa tanan natong gikinahanglan. So ingon siya, give us this day our daily bread. Pasabot nga ang tanan nimong gikinahanglan, wala kay lahimo, wala kay kusog, diskarte, trabaho, nga rason nakaangkon kaniana kundi ang tanan gyud provided na sa Ginoo. Instrumento lang ng mga trabaho nato, ginikanan, tanan instrumento lang na sila. Ang gapayud ana ang Ginoo igsuon. Manang dapat sa kada adlaw o sa adlaw Domingo na kay kasing-kasing, na kay kalipay nga magpasalamat sa Ginoo. Amen. Kay problema sa mga tao karon sige rag kabalaka, sige rag tanaw problema sayop sa uban, nalimot na og pasalamat sa Ginoo nga daghang panalangin nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Manang igsoon pasalamati ang Dios kay ang tanang natong gikinahanglan ihatag sa Dios. Ay ipakasayo pa nga dili wants gyud dili imong gusto kun dili ang needs lang. Kay ang needs mo jay pinaka-importante nga atong tingwaon. Ingon siya nga ang tanang butang ihatag niya kaninyo. Ang utana kun igsoon, ang sa kwarta mahatag ba niya ang tanan? Yes or no? Or dili ngano man ang kwarta mahatag sa tanan nga need sa kalibutan mahatag sa kwarta. Ang tanang gikinahanglan sa kalibutan mahatag sa tao, di ba? Pero ang kinabuhing walay katapusan, walay tawo, walay kwarta nga makahatag niini nato kundi si Lord lang. Amen. Kay ang kinabuhing walay katapusan, si Kristo ra gyud igsuon may makahatag sa atoa. Napakay pastor mingingon kung ugaling ang makasulbad sa kaulag sa tao ang kaninyoon dili untay hatag sa Ginoo ang ring. Ihatag unta niya ang ring igsoon kung mo pay sulbad, batwa niya gihatag. Ang gihatag niya si Kristo kay ang sulbad sa kaulag sa tao ang Dios lamang. Amen. Kung ang sulbad pa sa kwarta sa kamatayon sa impierno kwarta, wala na lang unta niya gipadala si Kristo. Ngano man gipadala man niya ngano man si Kristo ang sulbad igsuon sa sala igsuon atong mga kinabuhi. Amen. Mo nang igsuon dapat natong pasalamatan kanunay si Lord ngano man ang tanang butang mahatag niya sa spiritual, sa emotional, sa mental o pinaka-the best nga mahatag sa Ginoo ang kinabuhing walay katapusan. Nga dili pwedeng mahatag sa tao. Pwedeng mahatag sa imong uyab ang chocolate, ang flower, no? Mahatag niya ang imong gipangandoy nga anak, pero dili mahatag niya ang kinabuhing walay katapusan. Wa gibutang sa kalibutan, pwedeng mahatag sa atong mayor ning atong gikinahanglan sa atong finances pag hospital ng imong anak, pero ang kinabuhing walay katapusan, dili mahatag niya ang Dios kay makahatag. Amen? Muna nga igsuon, dapat natong simbahon, siya ang dapat natong alagaran, tagdaan sa atong panahon, oras, kusog, panalangin nga naman, siya ang tag-iya sa tanan. Siya ang naghatag nato sa tanan, o wala na ilain igsuon. Amen ba? Last verse, mahuman na ta. Kaya mog nagkainit beginning panahon. 1 Timothy chapter 6, 17 to 19. Unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 17 hangtod sa 19. Nana, unang Timoteo 6, 17, akong basahon sa ha. Pahimangnoy ang mga dato, tanang dato mayong amen. Kana please God, dai dato gid ay dato sa kuan ba panalangin dato biya dato ng kuan ra. Ayun siya pahimangnoy ang mga dato nga dili sila mapahitas-on o dili magsalig sa bahandi. Wala gisaligan nila ilang kadato lang, but kun dili sa Dios. Amen. Kaya ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Hangad sa pastor dili lagi kaya mga dato mo nagsalig mo sila sa kwarta. Ay kung hospital ko ako'y problema kadaghan ko og negosyo, daghan ko kwartang tinigom. Di ko mo problema kung
Manglaag bisan asa nga dapit kay naa ako'y dahang kwarta dagan kong negosyo makalaglaag ko bisan asa. Nagsalig na sila igsoon og mga pagkaon adi ta mabalakak o magkupit kay daghan tagtinigom sa ato nga bangko. Batingon siya dapat magsalig ang mga dato dili silang bandi kun dili sa Dios kay ang kwarta walay kasiguraduhan. Yes, sure sila sa ilang pag-ospital, sa ilang pagkaon, sa ilang paglaag-laag kay naa sila kwarta. Pero ang kalipay nga dili mahatag sa bahandi si Lord ay makahatag. Way problema kung dato ka kay gusto ni Lord padato ka, i-bless ka niya kay ang purpose sa pagkadato imong tabangan ang ubang tao o kanang kwarta nimo magamit sa simbahan. Pero ang pinaka-purpose igsoon sa atong kinabuhi nga ang pinaka makapalipay sa ato ang natay Kristos kinabuhi kay bisag mosugot ka sa dili ang tanang butang biyaan ra nato. Ingon ang Bible, ingon Jesus, tilunglo ka kay karong adlaw mamatay ka kinsa na may mudawat sa tanang panalangin na animo. Kay katong story hakog kayo siya gusto niya nga makapalipay sa siyang kaugalingon pero wala siya paygugma sa iyang sikatawo o wala siya panahon sa Dios. Amen. Manahigson bahala gyud o kunsay madawat nato karon pasalamatan si Lord nangandot ang madato sagdi lang atong paabuton basta kay ang atong gikalipay nga natay Dios sa kinabuhi. No? Mo na gikagaol ato manggod nga mabiter ta sa mga dato pero sakto man pud usahay nga naman dato lagi sila pero sa panahon sa Ginoo luoy ra mong gihapon sila. Pero at least ba nga kita igsoon bahalag kubrit ta karon mangandot ta pagadato atong hinumduman nga kung madato na ta atong tagaag panahon ng Ginoo. Kay si Pastor Prado na siya giampuan ba ingon siya nga Pastor ampuay ko be kay magnegosyo ko para i-bless akong negosyo. Sige giampuan ni Pastor per paghuman ning bless na bless ning negosyo ning lambo na kayo wala na ning simba. Ano man yang una-una nga kung simba pa siya basig wala sa time sa iyang negosyo ugi na mo lambo sayop siya igsoon. Amen. Mo na karon pa lang daan ipangutan ang imong kaugalingon. Lord, gusto mo kong madato para mutabang sa simbahan o gusto kong madato para lang sa kong kaugalingon? Kay karon pa lang daan imo nang tabagon. Kay basig unya maingon ka ni pastor para mutabang sa simbahan pero sa imong kasing-kasing para lang din sa imong kaugalingon, di ba? Mo nang igsoon, mo nang ayo sige bugot-bugot mo nang wala ko na dato. Nakita man sa Dios ang imong kasing-kasing. Pero pwedeng ihatag sa Ginoo imong pangandoy. Pero magmahay ka sa umaabot nga naman, nakasabot man ka nga imong kalipay ang Dios, no? Amen. Last mahama nagitay nga ng verse 18, sultii sila sa pagbuhat og maayo o sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamanghinatagon og sa pagtabang sa uban na. Way purpose lagi nga madato ta motabang sa uban, motabang sa simbahan. Yan ang verse 19, niing pagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot og maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Kay ang kinabuhing matuod igsoon dili diri sa kalibutan kundi dili sa kinabuhing walay katapusan. Amen. So mahuman ta igsoon. I hope nga nakasabot ta sa atong kinabuhi. Nganong gibuhat sa Ginoo gibuhat niya para lipayon nato ang tag-iya og naghatag sa tanang panalangin nato igsoon mao ang Ginoo. Amen. Bahalag tapoy tang musimba honestly kami magpudiri. Magbiyahe mi diri sa gikan sa Taybilan padong Sibilia makaingod mi sa usawa bilang kinet kapoy din sa Domingo no. Kay busy man ka tibuok si mana niya makaingod mi guwat ay pahuway no kay tibuok si mana tang nagtrabaho, nag-eskwela, nagkasabado mo ministry na puta Domingo, ministry na puta holiday ta na pag-ugma duty na pud. Pero mong gipasalamatan ba nga ang Dios nagamit namo sa kada adlaw para sa iyang kahimayaan. I hope kita pod na bahalag kung sa kabisita sa atong pag-eskwela, sa atong ginabuhat sa trabaho, mapasalamaton nga Lord, salamat Lord kay bisag unsa kadako ang problema, unsa kabisi mi Lord, salamat kay ang among panahon among gihatag diha nimo. Balag kapoy nga mo anita sa simbahan, balag init, antusa lang kay kalipay manato na sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung wala si Lord, wa gyud tay mahimo. Pagampo tay igsoon. Amahan among abalaan, salamat Lord sa imong mga pulong karon. Among giampo Lord na kinsa pa mga tawo nga walay panahon nimo